Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala aron mandam kita lang sa pagsaulog niining santos nga misa. Nini ikakawhagopat nga semana sulod sa tuig. Gihalad kining santos nga misa alang sa atong tagsa-tagsa nga makatuyuan ug mga pahanungdan. Kaluy kami Ginoo kay nakasalakan kami ipakita ang iyong kaloob ug luwas kami Ginoo. Gusto kaluy kami. Gusto kaluy kami. Ipakita ang iyong kaloob ug luwas kami Ginoo. Kaluyan unda kita sa Dios nga makagawom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon unda kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagawom among magbubuhat o mag-aagak, himuha nga makalagad kami kanimo sa tibok namong kasing-kasing, nga makadangat kami sa imong pasaylo dinhi sa among kinabuhi. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Samtang gisulat ko kini kanimo, gilauman ko nga dili madugay, makaanha ako kanimo. Apan, kun malangan ako, kining sulata, maoy magtudlo kanimo, kung unsaon nato pagkinabuhi diha sa panimalay sa Dios. Nga mao ang simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran. Walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Nagpadayag siya ingon nga tawo ug namatud-an nga matarong pinaagi sa espiritu ug nakita siya sa mga anghel. Giwali siya sa kanasuran, gituuhan dinhi sa kalibutan o gibayaw ngadto sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagkadako sa mga buhat sa Ginoo. Pagkadako sa mga buhat sa Ginoo. Pasalamatan ko ang Ginoo sa tibuo kong kasing-kasing. Kuyog og diha sa pundok sa mga matarong. Dako ang mga buhat
sa Ginoo. Malumudya sa tanan nilang kamakalipan. Pagkadako sa mga buhat sa Halang dun ug may mayaon ang iyang buhat ug ang iyang katarong nagalungtad sa kahanturan. Nabantugan siya tungod sa iyang katingalahang mga buhat. Maayog maluluyon ang Ginoo. pagkadako sa mga buhat sa Kita kaniyag pagkaon sila nga madlukon kaniya. May numdum siya kanunay sayang kasabutan. Gipay balo niya sayang lungsod ang gahom sayang mga buhat. Giatagan yag sila sa kabilin sa kanasuran. pagkadako sa mga buhat sa Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo man kaninyo. Manausap kayo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ni ka, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, karon sa unsa ko itandi ang katawhan nining panahona? Sa unsa sila may sama? Sama sila sa kabataan nga naguyang pungad sa merkado. Ang usa ka pundok mosinggit ngadto sa laing pundok. Gitugtog na namo ang mga huni sa kasal, aban wala kamo mosayaw. Giawit namo ang alawiton sa paglubong, aban wala kamo magminatay. Miyani si Juan nga magbubunyag, unang puasa siya, ug wala mo inom og bino. Aban kamo miingon, giyawaan siya. Miyani ang anak sa tao, ug siya mikaon ug miinom. Aban kamo miingon, tanawa kining tawhana, ulit og palainom siya, ug igala sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Apan bisan pa niini, ang kaalam sa Dios giila nga tinuod sa tanan nga midawat niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ni ka, O Kristo. Dunay panultihon sa in English nga you cannot please everybody. Nabisan unsaon nimo og paninguha, paghimo og mga maayong nga mga buhat, unsaon nimo pag maayong pagtagad, nagi mga tawo nga di gyud mahimuot. Usa ni sa akong mga realizations sa ako kinabuhi isibo sa kapare. Na for how many years in the priesthood, ako ni nga nasinati. Sa nakainlain nga mga parokya nga akong na-assignan, doon nagay mga tao nga dili gyud lisod kayo i-pleased. Mga igsoon na inumdum ko ani kay mo kini ang gisgutan karon sa Ebanghelyo. Na si Kristo nagwali siya sa maayong balita. Naghimo siya og mga maayo nga mga buhat.
Gani, nakasinati ang katawhan siyang kahibulungan nga mga buhat. Giayo niya ang mga masakiton, gibanhaw niya ang mga minatay, pero aduna gyud mga tao nga bisang yunsa niya pagbuhat og maayo. Nagpabilin sila nga serado sa ilang wa pagdawat ni Kristo. O kini mao ang mga Pariseo o ang mga magtutudlo sa balaod. Kay bawo sila sa mga maayo mga buhat. Kaya kita sila, nakasinati sila sa mga maayong buhat nagihimo ni Kristo. Apan padayon sila nga wa mahimuot sa mga gibuhat ni Kristo. Apan bisan pa niini ato nga makita sa saysay sa Ebanghelyo nga bisan tuod og naay mga tawo nga wa mahimuot sa mga gihimo sa mga gibuhat ni Kristo. Padayon si Kristo siyang paghimo niini. Kaya nakaibaw siya nga ang iyang paghimo niini in line kini sa kabubuton sa iyang langit ng Amahan nga nagpadala kaniya dinhi sa kalibutan. Mabisan tuod siya gisalikway, bisan tuod siya gitamay, lugani gipatay, si Kristo padayon sa iyaha nga paninguha. Aron ang katawhan matultulan sila sa maayo nga dalan sa kinabuhi. Matultulan sila ngadto sa gingarian diin ang Amahan naghuwat sa iyang katawhan. Makaigsunan ko ni Kristo nining ato karon nga pagpadayon sa atong pagsaulog ning santos nga misa na unta nga abli ukab ang atong kasing-kasing alang sa pagdawat sa bisan unsa man nga ihatag kanato sa Dios kay alang lang kini sa atong kaayuhan. Amen. Manindog palihog. Ang pagani sa mananubos gipanagna ng daan sa mga propeta. Diya sa riwa sa pagpenitensya, pangayoon nato ang tabang sa Dios, pinagi sa atong mga pag-ampo. Muingon kita, Ginoo, tiguma kami diya sa imong gugma. Ginoo, tiguma kami diya sa imong gugma. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan padayong mudaghan ug makabig ug mas daghang mga matuohon alang sa kasaulugan didto sa gingharian. Magampo kita. Ginoo, tiguma kami diya sa imong gugma. Nga ang mga adunahan o mga kabos managsamang mutubag sa tawag sa gingharian. Magampo kita. Ginoo, Tiguma kami diya sa imong gugma. Nga matinud-anon kitang mutubag sa tawag sa paghinulsol. Magampo kita. Ginoo, tiguma kami diya sa imong gugma. Nga kitang tanan manaad alang sa kausa sa gingharian. Magampo kita. Ginoo, tiguma kami diya sa imong gugma. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo, tiguma kami diya sa imong gugma. Nga ang mga nangamatay magpuyo didto sa puloy-anan sa Ginoo ug magsadya didto sa bangkete sa kinabuhing tunhay. Magampo kita. Ginoo, tiguma kami diya sa imong gugma. Lagi tong Amahan, gidapit mo kami aron makiguban kanimo dito sa imong gingarian. Sa among pagampo alang sa uban, tubangi kami aron madala namo sila uban kanato dito ni anang bangkete nga giandam sa imong anak, si Jesucristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining sakripisyo nga atong gihalad karon
Dawaton unta sa Dios nga Amahan, nga makagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo, gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibok ngayang santos kasimbahan. O Ginoo, patalingugi ang mga pagampo sa imong katawhan, ug dawata ang among mga halad, nga among tagsa-tagsa nga pagsimba dinhi, magdala unta sa kaluwasan alang sa tanan. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. hangay ug mata. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay umakagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay mong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, kay mong gisilutan tungod sa katarungan, kay mong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa, ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nag-aawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig. Duyusab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa iyong walay hunong nga himaya, diya sa kawit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahom. Puno ang langit ug yuta sa iyong Hosanna sa kahitasan, Daigod ang nag-aawit sa ngalan sa Hosanna sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo nga Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. May pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabuhay, si Kristo mubalik na. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nag-alad kami kanimo, Amahan,
Niningpan sa kinabuhi o kalis na kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Numdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo nga among Santo Papa, ni Jose among obispo, sa tanan nga mga pari ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Hinumdumi sa among mga igsuon nga nangamatay. Malawmon nga mamanhaw sila kung tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Ni San Jose iyang bana sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos. Uban ni San Roque, ni San Roberto Bellarmino, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuwigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga imayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagawom nga amahan, diha sa gayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Gituluan kita ni Jesucristo sa pagtawag sa Dios ug atong amahan. Busa magdungan kita sa paghingon. Amahan namo, anak ka sa mga langit, Pagday ko ng imong ngalan. mabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinis sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tukyan sa mga pagsulay. Minuno alawasa kami sa dautan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mailayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga wala uman, sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian ang gahumog ang himaya hangtod sa kahanggan. Ginoong Jesucristo nang iyon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Lugsibot sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausap kanino. Ipakita ta ang pag-inigsunay, panagdait, manaakan. Kining panagsagol sa lawas sa lubos ng Kristo. Magdalawang tas pinabunday na lang Kaluoy kami, atagi ko sa Kini mga kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanako alang sa kinabuhing dayon.
magampo kita. O Ginoo, ang Eucharistia nga imong gihatag kanamo, magagak unta sa among mga hunahuna ug mga buhat. Ang imong espiritu magtultulunta kanamo diha sa dalan nga nakanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagaom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.